iyang ko. Dinuguan siya lang. Binisaya nga dinuguan. Ibig na ating Hello, hello mga Erin Banbano, mga dinuguan, lotot ni Nat. Ikaw mga kaunang ka. Una pa ko niya, ikaw yung unala ko. Si Chris, si Tia, si Tia. Kat, lami kayo ng dinuguan. Sabi ba na? Ilawan na ni mo? Karon, Ako. ilawan nila ako. Lamig siya, thank you. Sakto na? Oh, kuha na, balikin sila ako. Pangaong daw sa Erin Banbano. Maning loto na mo. May nga na to. Bisaya, hindi ako bisaya. Kala? Dinuguan. Dugo-dugo sa Bisaya. Di ba? Wala lang tanglad. Kung may tanglad na. Oo, tanglad ang kulang. Ano, niya. Pero daga makagloya, di ba? Uy, hindi lang ako rin. Mga kanta. Ma'am, unsa pasalamat kay isa na I would ma'am. like to thank the sponsors for all the blessings that has been given to me. See, grocery items. I Isa have nang hatag anak ma'am. si Iring Bandanon. Iring Banbano. Oo, Banbanon. Banbano. Banbanon. Oo. Napay noodles. These grocery items. Ang medyo Thank you sponsor sa so ikuha much. pa sa si O si Madam. Si pangalan ako niya. Namalimot. Madam Lausa? Lausa. Jogi. Oo. Jogi. Si Kwan ka. Bisaya, Insi. Oo. Si Ate Lynn, thank you so much. This would be so much blessings. Thank you so much. Daghang salamat no sa nang hatag sa akong Amega. No, sa mga malumong ng kasing-kasing no. Daghang kaayo salamat sa akong mga iyaan, sa akong mga Erin Banbano, iring ilagit, uban pa nga iring-iring no. Daghang salamat no. Magkita-kita ra gihapon ta sa among next video mga Erin Banbano no. Ciao. Mga Erin Banbano, mura yung mga ninja, mga Erin Banbano. Ang layas na ni